Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ang mutraidor nimo. Ha? Usibot nimo ipasabot nang. Basta Idana. May dakong katalagman nga umaabot sa unahan. May mga tao nga mag-antos o bugtong ikaw ra ang makaluwas nila. Busa, mag-amping ka kanunay sa imong kaugalingon. Unsa? Adunay dakong katalagman nga umaabot. Daghan ang mag-antos ug bugtong ikaw ra ang makatabang nila, Idana. O sibot nimo ipasabot ng tilde. Mag-amping ka kanunay sa imong kaugalingon ug kinahanglan nga magbantay ka kanunay sa imong palibot. Bueno, dili na ko magdugay. Basta sunda lang yun ang akong gitukod diya nimo. Nang kadiyot lang. Mag-istorya lang unya ta sa sunod higayon. Sa samang takna. Dinhilang gihapon. Kinuo ko. Anong nagkaingon man kasi ng terdi ato? Ay, Kinuo. Ayaw intawon itugot nga mag-antos sa imong katawan. Panalip di intawon sila, Kinuo. Kumusta imong lakaw? Doon ako indindot nga balita nimo. Ug sigurado ko nga malipay kayo ni. Ug dako kayo ang posibilidad nga mulampos yun ta sa atong mga plano. Murag nindot ng imong balita da? Sige ko no? Sultihi ko na ko? Natultulan na nako ang bahay nga gipuy-an sa Bantugang Miracle nga si Yu Tuling. Yun na. Kinsa ba nang tuling nga imong ginganlan? Wa ka makailan niya, Leslie. Wa ka makailan niya pero usana siya kabantugan sa mong dapit kaniadto. Siya ang mortal nga kaaway sa mga Ibarra kaniadto. Bantugang kaaway? Oo. Makatabang kay siyang dako na to. Wa ko makasabot. Wa ko makasabot kung bantugang kaaway siya sa mga Ibarra. Sa unsa man paagi siya makatabang nato? Nakoy nindot ka pagi. Kini kun mo yun ka. Muhatag ta og dakong kantidad ni Yu Tuling. Siya mo'y atong suguon aron ihatag ni Idana ang formula sa iyang tambal. Time para good. Sugoon? Di ba mortal man siyang kaaway sa mga Ibarra? Nakailabas si Idana niya? Ang malagpit. Pero di ko sigurado kung nakahinumdum pa ba siya sa pangan ni Yu Tuling dagumtum. Boy, no? Sige. Maminaw ko sa kinatibuk-an sa imong plano. Tanawon ta kung makauyon ba ko sa imong giingon nga nindot nga plano. Ingon ni nga kung gusto nga mahitabuhan eh. Ngano man ka Idana nga mura man og lawom kay kagihuna-huna diha. Ngano ka? Wa, tiya, oy. Naalam ko'y kayo na una. Asa di ay si Tiyo, tiya? Dala ko, Idana. Aw, naaraman di ay ka diha, Tiyo. Dali ragot ka diyot? Oh, hindi ako piningin sa ko. Saman. Kuan pa. Nagkailamang kaninang tildi, no? Oo, kaila kayo. Iyaan bitaw na ni Ronay. Husto ka, Tiyo. Diba, ngano nag-isgot man kaniya, day? Kuan mong Tiyo. Nalimot mong gugog pangutana kun naaba pa sila gihapon nagpuyo sa undol? Mo lagi. Ambot lang sa ka. Kay taga-undol mangyod na sila si Ronay. O basin na po na sila dito. Kuan, Tiyo. Gusto ko nga akong duawon sinang tildi. Duawon? Out sa man. Kuyogan ka? Idana,
Muduaw ka nga delikado baya ng napita. Mo lagi, di man na delikado, Mak. O, ka ba lagi? Klaro. Alternate mo na, kuwan mo na. Sikuan mo na naman sa mga... Basta kayo muna na. Lagi. Di na parehas na ito ba? Ay, naabe diha daghang kaliwat nila ni Ronnie. Mo lagi. Naasad sagad nagpuyo diha ang mga traidor. Mo lagi. Ganyan daw, pero saga na nga matay ng mga traidor diya. Si Ronnie na lang ug uban nilang mga parente o kaliwatan. Ay, kana si Tilde Poldo. Basig traidor sana. Mo lagi. Murag dili sad Mak, murag dili. Wala klaro gid. Kaysa ako kung ibawa, no? Ha? Ganas still, di ba? Medyo butan mo na. Medyo lang. Medyo lang, medyo. Wa man tuod kayo ko makasuito na niya, pero sa akong ibawan, mo na hilumon sa managsuon samahan nila Ronnie. Buutan man na sinang tilde, tiya. Are you sure? Ha? Sigurado ka buutan gid? Nevertheless. Ay, mga Inglisira na lagi mo, tiyo, tiya. You know, oh, come on. Pero, abi ninyo, sakto manggiingon ni tiyo, nga siya rin lahi sa ilang managsuon. Unsa man dituyo ni mo nga imo man siyang adtuon idana? Nalang ko'y gusto ipangutanan niya, tiya. Kung gusto ka aron masiguro nato, pangutan-o nato si Ronnie kung naa pa ba gyapon nagpuyo ang iyang iyaan sa undol. Mo lagi. Oh, di ba? Ayaw makayaw. Mo lagi ayaw. Ay, di mayo nga adot ang mangutanan ni Ronnie. Ay, wag maguday kaso kay igura ba ta mangutana kung tuwa pa ba dito nagpuyo? Ay, ayaw lagi. Dito na lang nato nag-adto dito. Ay, Gusto, tiya, di sab ko gusto nga si Ronnie maoy atong pangutanon. aw, kamugad. Nala sige. Kung gusto ka, kuyugan ka na mo ugma. Mo lagi. Sige, kuyogay nga na mo day, dana. Day. Naman day. Sige, tiyo, tiya. Basin ugma sa buntag, matuta sa ila. Mo lagi. Inalay nami. Kay magkuyog ka dito. Nanawag na ko, baguhay lang yun si attorney pa. O nga ito niya, by next month, mahimo ng legal niya ang pagpanambal ni Dana. Oy, good news na, Rilson. Oh, Balitae unya dayon si Idana, bangin na. oh, mo niya ko pa. Ako gitsing sultihan ba na. Daghan na gid unya ang mas malipay ug makapahimus sa kabuutan ni Idana. Oh, tinuod na pa. Magyay dunay dam ko si Idana nga makapadayon gid siya panambal sa mga tao nga libre. Mo na iyang dam ko. Grabe gyud ang akong bilib. Daghan gyud unya ang mas malipay. Mao na, grabe ang akong bilib kay ug buto na hunaon. Ang serbisyo ni Idana dili kabayaran og bisag unsang bahandi ining kalibutana. Oh, tinuod na pa. O para nako, siya mo'y labing pinakabuutan sa tanang tao nga nagtungtong ining kalibutana. Gani, daghan ko og nadunggan niya na, papa. Nga naidaghang mga abusado nga nagpahimusab sa higayon. Oh, usa nagpahimuhos. Ang uban, papa, ila ko nung gibaligya ang tambal ni Idana sa mahal nga kantidad. Uy, mao ba? Oh, mo na ako ni Bawan, papa. Nahibaw ba si Idana ni Ana? Nahibaw man gano, pero wala naman lang magtagad si Idana, bahin na, papa. Di na mahimo. Kinahanglan nga maputol ka ng mga binuang nga. Namasab ko na uban pa nga ipangbadlong ni Idana. Dili papaigo nga badlungon ra. Kinahanglan masilutan ang mga tao nga nagpahimo sa higayon. Unsam say silot nga ang ipahamtang sa mga taong mapahimuslanon, papa. Depende sa balaod. Mas mayo nga ang atong mga abogado mao ang atong pangutan-on bahin ana. Oo. O kung doon natin mahibawan nga ingon ana ang kaso, kita mismo may mutabang ni Idana. Aron sa ingon masilutan ang mga tao nga mga mapahimuslanon. Oh, husto ka, papa. Usaw niya na sa atong isgutan. Kinahanglan pa ibaw na to si Idana bahin ni Ana. Aron dili sab siya makapataka og tabang sa mga tao o nga magpatuong masakiton. Tinoda pa. Sige lang. Kung maligal ang tanan, kinahanglan nga istoryahon subgid nato si Idana. Bahin niya ng mga butanga. Kinahanglan yun nga tabangan nato si Idana.
May buntag! Ay, way tawad. Wala. Ayo! Ayoy! May buntag ya! Tayo na mag-isito. Akining, Hala, naagi tao. mau ba kini ang ilang nang tilde? Ay, kisa yung gipagita. Si tilde, mau ba yung ilang balay? Balay ba balay? Balay, wala ba na magpuyo dito de. Wala man. Oh, asa na dahil siya nagpuyo ron? Masa kaya? Yawo kay bao, dugay naman siyang. Mau ba? Magpuyo din he. Maubanoy? Sa silang balay, no? Pero makita mo na niya. Dito rin sa simbahan ba, matag Biyernes. Mao na, Biyernes. Birnes. Ito siya dito. Mauba? Kung mo lagi, kining unsa man lang na stile, nagmadre na na. Basin nagbiyata na sa simbahan. Biyata. Yawo kay bao na, basin og nagbiyata na siya. Mau ba? Ito, usam niya yung tuyo niya. Naaraw ta mi gustong ipangutana niya, sir? Mau. Kanyon. Oo, sama. Usam, ikaw ba si Idana? Ay, nakailari ka na ako, sir? Ay, pag siya na ko na, tawag lang ko ni Store. Oh, sabi na si Lisir. Noy, Nestor. Kumisilyo. Ganun nakailaman ka na ako, Noy. Ay, kung ano, pwede may makahisgutan ni Tilde ko. Kay naayon ba siya siyang sakit tungkol di mo? Mauba, Noy? Mapasti na noy na Idana. Kami tanan din hino, gusto kayo may mundo ang undan mo sa inyo. Kaso lang, nabalitaan na mo nga, nihuno na kunukas pagpanambal. Lagi, Noy, unsaon manggod. Na may gamayng kakulian. Mau. Pero sagdi lang, hapit na masag kumabalik og panambal. Mao ba? Krus amang kaday. Hapit na, Noy. Magpahibaw raon niya ako sa tanan kung mubalik na gyud kog panambal. Sige na ya, kay daghan yun ang malipay kung mandambal ka pagbalik. Mo lagi. Mo lagi. Ay, sa patingugas ako, Bads. Yun na. Kining nagpahingon din ni ba nga, nagsulot na ng itong gas nina. Di ba mo na stile? Asya ba? Uy, hala, No. tuod. Murag sinang tildi man na. Tilde na. Nagbanda na sab og itong. Oo. Bitaw, ang milagro. Tayo medyo kayo nga bisuro sa din sila. Ay, sige! Ay, Tilde! Kumusta? How are you? oy, Puldo. Kamo man di ay ni. Mo lagi. Idana. Salamat sa Ginoo nga naagid ay ka ng tildi. Ikaw mo ay among tuyo karon dinhi. Ni ako kay biduaw ko karon sa akong igsuon nga nagmasakit na karon, Idana. Maayo kay ni ka karon dinhi. Mas makatabang kaniya. Andam ko mutabang ni bisan kinsa. Pero nang tildi, may mo bang makigistorya nimo sa makatiyot? Mahimo man, Idana. Pero kinahanglan nga kitarang duha ang magsultihanay. Aw, dali. Sunod na ko kay magsultihanay tang duha. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!